Asia's multimedia star, kapuso actor Alden Richards, miangkon nga lisod ang ipahigayong virtual reality concert. Apan mipasalig siyang mga fans nga puno sa sorpresa ang iyang concert alang sa iyang 10th anniversary sa showbiz industry. Ang report ni Femari Dumabo. Dugay nang gipangandama na pantungod sa pandemya, virtual reality concert ang ipahigayon ni kapuso actor Alden Richards karong Disyembre 8. Midagan og pipila ka buwan ang paghanay sa tanan aron masusama nga naa sa tubangan ug daw imong mahikap ang kapuso actor sa iyang virtual reality concert. Nagsunod usab gid sila sa health protocol. With every step that we do, kailangan ng swab testing. Yung trabaho ng iba is nasa isang tao na lang. So, but still, we were able to deliver naman, and parang we really have to adjust kasi for us to be able to create such content for the people who would like to watch the concert. Sana po katuig niya sa showbiz industry, daghan pang gustong masuwayan si Alden nga mga roles. Apan willing gihapon siya nga muhimo sa susamang mga roles nga iyang nasuwayan na kaniadto. I would like to really try something that's out of the box for me. Yung hindi usual, yung hindi pang commercial. Yun yung goal ko, on my 10th year, na to be more flexible when it comes to roles, na hindi lang ako nakakulong sa isang concept. Buot na paabot ni Alden sa publiko nga usa sa iyang nakatunan sa napo niya katuig sa industriya. Nga sa kinabuhi, kinahanglan lang nga masaligon ug maningkamot nga makabot gyud ang mga pangandoy uban ang pagsalig sa kahitasan. Kung unsa ang inyong nakita kang Alden sa telebisyon ug sa big screen, labuan pa niya kiniadto sa iyang concert. Din puno kini sa sorpresa. With the right attitude, with the right people, nothing is impossible. Sa mga kapuso po natin from Luzon, Visayas, Mindanao, and all over the world, Alden's Reality virtual concert will be on December 8 in line with my celebration po ng 10-year anniversary ko po sa show business. So I hope you guys can, spare a little time. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.